Unya mga idol, sa tantong concentrate og kaon ni Migo Kulapo mga idol nga with feelings, nalipat ang mananap. Ang daw ni may gibubo ni sa balot niya. Nalipat mga idol. Oh. Hedis ko ano? Oh, lagi. Agad ako ni mo. Naunsa. Ako rin mo kuhan. Waka. Masakan magana mo gud. Problema. So, ay diskuan ko no, masayaw. Lagsudin to. Kaya puta. Nagsayaw. Oh. Oh. Belong. Gara balabuan ko na yung garay mo. Kalabaw ka ka stepping kulapo so. Palabuan ko na ni Jojo ang stepping ni Migo Kulapo doon sa disco. Manayaw ko na sila sa disco katong pop-up doll. May mo sayo si Migo Kulapo ang pop-up doll. Oy, ni kaubog magrabe. Kayo mo kuransa. Kuransa dire, kuransa dito. Anga, oy. Isulo bang sapatos mo katong sapatos mo nga kanang barko ba? Kasapot na to, Jo. Padisko na to siya. Padisko na to siya, pero kami rin mga balot. Ha? Oy! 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 So, ikaw na ko eh. Asa ko eh. Unya mga idol, di palag si Migo Kulapo mga idol nga kami rin mga og balot. Bala ko na siya di kadisco, basta makalamlam na ko na siya balot. Mani Chris Lebe! Ay na baka nagbalot si Migo Kulapo ay kamusta mo tagapangag! Naunsa, nagbugal-bugal naman sa kain ko pisot. Utro pa sa kang pangag. Ito rin yung duha, tol. Ha? Bagingon ako mga idol nga amo ra nin duha. Gipunit ng Migo Kulapo. Nagbagoban sa sanaw. Init sa kayo. May gigit siya madagat-acting oy. Bis aktor gining mananap. Di anak siya ba nga? Adto tang Jo na kay basig tagaan na sa gugbalot sa katre. Na nanganad man. La nanganad Jo. Tray lang sa balot. Di ayaw Jo, ayaw. Ayaw Jo. Ang ipada Jo katong pato ba nimo sa to? Bibi. Bibi. Tumaguba sa sunawang nampak dako. Init. Paano gibutang man nimo? Init pa kayo. Tungod sa kainit sa balot mga idol, dire gibuslutan ni Migo Kulapos tunga. Sukad mga idol, karon pa ko kakitag tao mga idol nga ni kaog balot tunga gibuslutan ng balot mga idol. Grabe inita na mga idol. Diya gi sos Ginoo ko. Bura man nagiun sa pagkaon. Sinandayong man mga idol oy. Kunya nindot kay pagkaon ni Migo Kulapo mga idol kay with feelings pa. O with feelings oy. Anga. Makita ni siyang forma mga idol nga bura og a feeling kay niya mga idol nga likaon siya ning balot. Lami jud kay paminaw niya ba. In fairness, lami man sa nimuluto si Jojo og balot god. Oy, Migo Kulapo! Gusa ba na ni mo? Ay, mo ka nagkaog ice cream ng balot. Ay! Di ba na ako pagkaon? Sop-sopan man ang tunga, Migo! Bangagan, mabangagan! Sop-sopan tunga, tusok-tusok ni mo si mong kamot, kaya parang lami ba? Ano na pagkaon, Migo? Naunsa, ni andar man sa ning pagkamanyakis ni Inko Pisot. Migo. Sunod ba dili lang kapakanoon mo Migo eh? Muhilak mo ka mukaon. Uy. Uy. Ha? Init. Di lang kapakanoon mo sunod, muhilak mga pakanon. Unya mga idol, sa tantong concentrate og kaon ni Migo Kulapo mga idol nga with feelings, nalipat ang mananap. Ang daw ni may gibubo ni sa balot niya. Nalipat mga idol. Ako pa'y gibasol sa mananap. May reason na oy. Kuan na kuan lagi. Ikaw say bayad ron kay wala pa may kwarta ron. Yung sama na puli-puli tayo Jo. Diri kasi ha Jo. Kasi bayar kasi bayar. Diri kasi. Sana magpulsa ko. Grabe ya. Sige. Wow. Unya mga idol, ni hangyo kong Migo Kulapo nga siya mo bayad sa balot ba. Puli-puli tabig bayad pa. Pero pordoy pa mas ilagang paut ang mananap. Nga ay.